labay lamog, 5 ka tulay, o pulo ka buntod, o isa ka sapa. Isa ka sapa? Bossing! Gusto ang buhay-buhay! Bossing, goods na. Neng, ilay patong bayan sa motor, Neng. Kanindot sa panahon. Daghan kog motor nga ibaligya ay. Boss, i-check yung cellphone basig nanawag na. Wala ka man, Neng. Isa, kalibangon mangkok. Gaya po, manawag na akong kaila nga na maligyaw motor. Boss William, dugay patay mong bayar? Ako bitaw no? Sige, tawagan sa nako. Una na, oh, kana boss, tubaga boss. Hello? Ano, boss? Kami tumupalit sa motor, boss. Asa naman mo, boss? Nga, boss, o sa ingon, asam dapit ang location? Asa location, boss? Basta boss, labay lamog, 5 ka tulay, 5 ka tulay? o pulo ka buntod, Kapulo ka buntod? o isa ka sapa. Isa ka sapa? Ha? Kantor man na to, boss. Basta mo na to. Na, binuha mo na boss. Panulong namin, boss. O sige, boss. Paabot mo dali, boss. Tara. Uy, Nana George, kapoy siya namang motor ko. Sige, boss, ako nang hinduan, boss. Kaya pag tanaw nila, halin na yun. Kana mo'y batos ako, abdek. Di totoo yan. Mana, boss? Ay, isa boss, ako siguro na yung balay sa mga namaligang motor. Bossing! Gusto ang buhay-buhay! Oy, bossing! Kamu to mo ba itong motor? Oh boss, kami tumupalit. Usod mo, bossing. Ila yung motor. Oy, boss, usig pa tayo yung motor. Kaya kami available dire. Na may DSWD ng blue. What? Nasad mi, hulikam na orange. Ug nasad mi, bus Marlo gani. Ito, champion ng motor show. Nasad mi, Matsu na pula. Napon mi violet ni Kuya William. Wow. Og XRM ni Perino. Og nabutay duha ka bok sa kanan diya, bossing. Nasa tayo na bala ni Bus Marlo og bunggo ni Bus Marlo. Kamu, boss, pili mo kung sa inyo ha. Neng, asa may mo anak? Boss, naglibog ko boss, kay pwerte na lang daghan nagbaligya. Unyak, Neng, nanak ni Neng. Oh boss, kaning DSWD nga blue. Unya boss, nakipambayad na. Na, Wow naman. Unya boss, please boss. Unya na, Neng. Ay, sorry. O yan mga boss, nana mo yung napilian? Bossing! Buo namin desisyon, bossing! Ito nang bibili namin! Kanan yung kaon. Be, asumang bayad na. Bossing! Bossing, goods na. Pwede na niya na iuli. Bossing! Okay na, bossing! Kana bossing, kay kwarta-kwarta yun daw. Nakaw na. Boss William, plano na to, anak. Pasita! Agay! Uy, nagsatoy. Kalitra mo na si Kapalong, boss! Ay, boss, ato ni uli, boss, kaya wala mo din ni Klaro, day! Yulit na, Lahat may nabantay!